Praise God, igsoon ko ang Kristo, maayong buntag sa atong tanan, maayong hapon kung sa man orasan ninyo igsoon nga nakita kini nga video. Glory to God, igsoon ko ang Kristo, ang alagad sa Dios, nagahangyo kaninyo igsoon nga magpatabang kog ampo igsoon. Glory to God nga makapadayon kita igsoon sa pag-asangyaw sa maayong balita. Kay nga naman maigsoon ko ang Kristo, glory to God. Daghan kaayo katama maigsoon ang nanginahanglan sa pulong sa atong buhi nga Dios. Makita nimo igsoon ko ang Kristo, glory to God, nga ang kaigsuuna nato nga makita nato sa TV, sa YouTube, sa Facebook, nga ang uban igsoon nangamatay igsoon tungod sa stress, tungod igsoon sa depression. Glory to God, igsoon ko ang Kristo, ilahan na lang ginatapos ang ilang kinabuhi igsoon nga walay dahilan. Unya igsoon, glory to God, nga dili ka na gusto sa atong buhi nga Dios, no igsoon, no? Glory to God, maong igsoon nga tabangin ko niya sa pagampo. Glory to God nga makalahutay kita sa pagsangyaw sa maayong balita igsoon. Glory to God nga ang Dios naman nagagunit sa atong kinabuhi, sa atong oras. Sa igsoon, glory to God, at tabangin niyo sa pagampo kay nga naman ang inyong pasapulong sa atong buhi nga Dios igsoon nga mga pagampo sa taong matarong dako jud kahimuan. Busa igsoon magtinabangay kita igsoon nga ang pulong sa atong buhi nga Dios igsoon ato kining masangyaw sa kahanginan, sa TV, sa social media igsoon ko ang Kristo, glory to God, para makaigsuunan igsoon nga sa ilang kaugalingon makaingon sila nga wala nay pag-asa, pero ang atong buhi nga Dios maigsoon magahatag og freedom sa matag usa ka nato. Amen. So mo na igsoon ko ang Kristo, glory to God. Daghang salamat igsoon sa inyong glory to God sa inyong panahon nga gihatag sa tabang sa pagampo igsoon, ug ang Dios na igsoon magahatag og panalangin sa matag usa igsoon, glory to God. Amen. Praise God, dalaygon ang Dios. Igsoon ko ang Kristo, ug ubanin ninyo ko igsoon sa sunod na po nato nga video. Ug sa kanunay igsoon, glory to God, ang Dios magapanalangin ka natong tanan, magauban ka natong tanan igsoon ko ang Kristo. Praise God, glory to God, ug daghang salamat igsoon. Ug sa next nato nga video igsoon magkita-kita ta, glory to God, ug ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Salamat, ang Dios mahimaya sa kanunay, ug daghang salamat igsoon, dalaygon ang atong buhi nga Dios o ang himaya, kadungganan, para ragyod kaniya igsoon. Salamat igsoon, glory to God.